Usa ka compound sa Barangay 74-A Matina, Davao City ang gidemolish. Apan usa sa mga residente ang nagmagahi nga mahinayon ang pagguba sa mga kabalayan. Ani ang detalye? Mialma ang usa ka residente sa Seryo Compound sa Matina, Davao City. Human gidayon na gayon ang demolisyon sa lugar. Apan walay nabuhat ang mga residenteng mialma. Human gipangguba ang mga balay nga naa sa 1,100 square meters nga lunag nga gipanag-iyahan sa pamilyang Villa Abrile. 2015 pa. Oo. 2015. Actually, writ of execution pa. Dumating na lang sa writ of demolition ito. Talagang nabigyan na sila nung pa. Yung notice to vacate. Dumating na lang sa ng order of writ of demolition. Kasi antigas matigas ang 2015 pa, doon na desisyon ng korte labot sa writ of execution ug pagka 2018 migawas na pod ang writ of demolition. Ang mga kasikbit nga kabalayan nga giklaim usab sa mga Villa Abrile, wala una mipahawa kay wala na apil sa demolition order. Hantod karon wala pay labot hantod karon. So ang nidaog lang sa kaso Ang idaog lang sa kaso mo ilang gikuha da 1,100 square 1,100 lang ilang gikuha. Pero kani inyo giklaim po nila. Giklaim gyapon nila pero ikaso pa nila sa mua. Wala pa desisyon. Wala pa. Until now wala pa. Yun lang sa harap talaga ang ang matagal na. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.